natin guys, taga November 1 og 2. Magbing kami diri sa among bukid, bisag wala mi kuryente. Pay tag kusog ani guys, kay mabutagan kita ani. Daghan jud among gibingka. Kini siya mo na ni among gipagaling na bugas. Matubo naman eh, pwede na namon isugdan o kuan. Luto. Nawa guys. Ilunod na nato ni mga kapobre aron makita na to unsay resulta sa tong bingka. Kini siya mga kapobre mo ni siya gitawag nga bingkang pinalutaw. Wala ni siya dukot. Bali, wala na siya gistim ba? Parang puto. Taod-taod naman ato sa ning ukban. Aron na tong makita o naluto na ba wala. Magdalatag tukob. Itusok na to. O, inigtusok gali sa tukob na pa'y mabilin. Hilaw pa na siya mga kapobre. Pero gali inigbira nimo sa tukob na wala na siya mabilin. Pwede na na haunon kay luto na. Haunon na na to itong bingka kay naluto na. Pwede na ta mga haon. Dayon yun na itong kalad-kalad. Ani? O, dili na po